Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. It's a great Tuesday morning mga kapuso all over Mindanao. Labi na sa mga taga-Alabel ug Maasim sa Sarangani Province. Say mayong buntag. Mayong buntag sa Jill, ato sa Bigrit ug mayong buntag ang ato mga kapuso sa Dapitan City ug Dipolog City sa Zamboanga del Norte Province. Karong buntaga mga kapuso, i-share ka nato sa marine biologist nga si Fraan Timothy Kimpo sa Cagayan de Oro City ang iyang journey isip usasab ka diver. Samtang say, paunsa ba maghimo og magic? Kanauguban pang atong Siron, kauban ang magician nga si Cyrus Glenn Cabrera. Ug unsa kaha ang magic nga iyang ipakita kanato? Atangi ka na mga kapuso. Ug sa Biz Talk, makachikasab na Attorney Resi ang volleyball star. Ug karon, usa na sab ka kapuso, si John Vic de Guzman. Galaw-galaw na mga kapuso, pinaagi sa At Home with GMA Regional TV Dance Challenge, kauban si Rona May Acedo. Very soft and sweet ang dance challenge version ni Rona. Mga kapuso, aron makita sab sa tibuok Mindanao ang inyong At Home with GMA Regional TV Dance Challenge video. I-post lamang kini sa inyong social media account. Ug ayaw kalimti ang pagbutang sa caption ug hashtag At Home with GMA Regional TV Dance Challenge ug hashtag GMA Regional TV. Feel better at home ug sayaw na mga kapuso. Mga kapuso, kabalo mo katong bata pa ko o hangtod man jud siguro karon, ma-amaze jud ko magtanaw og kining magic. For sure, kamo po, di ba? Karong buntaga mga kapuso, atong makauban ang usa ka Davao-based magician, si Cyrus Cabrera. Cyrus, may buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta? May buntag Arjel og sa mga kapuso nato diyan nga nagtan-aw karon, may buntag sa inyong tanan. Cyrus, paunsa ba ka nakatuon aron makamugna og kanang mga magic trick? Nagsugod ko katong college student pa ko, pag human sa klase, nakaagi ko diya sa San Pedro Street, nay nagabaligyag mga magic diya, street vendor lang siya. Ang baligya lang niya mga magic lang. So moto nainganyo ko mo palit kay barato ra pud katong nga time. Tapos hantod sa ipakita na ko siya sa ubang tao o sa mga classmates na ako, nalingaw man pud sila. Tapos nalingaw na lang pod ko. Antod sa kada human sa akong klase, nagkatambay na ko dito sa San Pedro Street. Tapos naay mga professional magicians nga na-meet na ako dito kay nag-atuman day sila dito. So dito na jud nagsugod ang tanan. Nakailan na ako tong mga baguhan pod. So nagtukod mi grupo antod sa naghatag mi mga ideas para paspas among improvement. So dito jud nagsugod ang tanan. Kung tan-awon mo murag paspas kayo paghimo og magic, pero kaniadto ba Cyrus imong pagsugod, nakabati ba ka nga murag lisod man di ay ang mahimong magician? Ay oo, kuan kanang katong nagasugod ko, kusay makasulti ko nga kapoy naman oy, pero ingon lagi sila pwede ka magpahulay pag makapoy na ka pero ayaw lang yun undang. So mao to, wala ko ni undang kay na-inspire man po to sa akong mga kauban nga naga-practice sa mga magic competition, sa mga show.
So kinahanglan pud na ako mag-practice gud para dili pud ko maulawan. So moto wala jud ko ni undang. Cyrus, kay lagi dugay-dugay naman jud ka nga usa ka magikero. Unsa ba ang skills nga naa dapat sa usa ka magikero aron ma-perfect niya ang usa ka performance? Sa tinuod lang, wala may perfect nga performance sa show. Pero about sa skills, wala kay kinahanglan nga required nga skills para mahimong magician. Kay ang skills, mapraktisan ra man na. So matun-an ra man na. Ang pinaka-importante mangod diya para mahimo jud ka magician kanang naadud kay good attitude kay dili ka magdugay diri sa magic trick kung na kay attitude nga dili maayo. Cyrus, sa unsa ba ka nga mga event sagad gina-invite nga mag-perform? Ang kasagaran nako is kiddie parties, birthday party, pero nag-perform pud ko sa mga fiesta, barangay, kaya ang magic dili man na siya pambata lang. Pwede po siya pantigulang, pwede po siya pangulitaw. So hopefully mabalik to puhon pag normal na ang tanan kay happy kayo kung makita po sila nga malingaw po sila. Pero ikaw ba mismo ang nag-conceptualize og kaugalingon nimong magic tricks o sagad sama lang po sa ginabuhat sa ubang magician? Ako, nagakuha ra po ko mga idea sa mga international magician, sa mga local magician. Pero akong ginahimo, gina-innovate na ako siya para dili siya mahulog nga copycat jud kayo. Tapos sa routine, ang akong ginahimo, ako nag-plaster jud na kay sa based on my experience, kabalo na ko kung sa mga dapat na ako iuna, kabalo ko dapat sa mga pang-finale po. Cyrus, paunsa ba nakatabang kanimo personally ang pagiging magikero? Dako kay siya tabang kay kutob sa ana ako karon, gikan jud na sa magic show kay wala ko laing source of income. So ang ako lang panginabuhi is magic show lang jud. Mao nang medyo makasad kay pandemic, so wala may mga show karon. So maura man unta akong gisaligan. So ang nahimo karon murag siguro maoning way ni Lord para maghimo ta maghuna-huna ta kung sa atong mahimong makuhaan og laing source of income para mabuhi gyapon ta karong pandemic. Og syempre mga kapuso, kay lagi usa ka magician ang atong bisita. Pakitaan kita ni Cyrus sa iyang performance. Ato himuon karon na ako'y papel dire. Maklaro ninyo na ako'y papel dire og magkuha tag lighter. So natay papel, naputay lighter, ato himuon na ni, sunugon nato. Tapos mahimo siyang coin. Oh. Mahimo siyang 5 peso coin. So karon ang ato himuon karon, butang siya na ako diha. Tapos kumuto na ako siya tapos mukalit ra kawala. Lawo mayo butang siya na ako diha. Tapos anaon na ako siya. Wala siya. Tapos pag ano ko di mubalik na tugod siya. Oh my Kani God. siya bisag asa na mo gawas. Butang nimo diha. Muwala siya. Mugawas siya dire. Dili siya kay maklaro, kay gamay man kayo. Ato yung buhaton, padako nato para mas maklaro na ninyo. Para mas maklaro na. Karon, tungod sa kadakuan so lisod na kayo siya gunitan, di ba? Kay dako naman kayo. So atong buhaton dira, butan nato diya, mugawas siya diya. Mas man ako butan ako diya, mugawas na po siya diya. Bisag asa siya mugawas, sa ay minat niya may tabo. Butang nimo diya, mawala. Mugawas sa bakbak. Ulat kayo. Alright. Ito kayo isa pa? Sige pa, isa pa. Kaya pa. Okay. Nahapa. Kanya. Nahapod ko yung lighter, nahapod ko yung pise. Ano yung atong buhaton? Sunukang giyapon na ito. May mo siyang panyo. Di ba? Oh my God. So, parang atong buhaton, inig-anan ako na may mo siyang baston. So, to. Dagang kayo salamat. Wow, brag, for the entire time, no, brag, nakatutok lang gid ko kung giun sa to magbuhat sa imong magic tricks. Bitaw, daghan gyud salamat Cyrus sa imong oras ug higayon gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug syempre sa pagdala nimo good vibes karong buntaga. Salamat kayo sa inyo, tanan, mga kapuso. Dagang salamat. Tutok lang mo mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best talk time na kauban si attorney Resi Rizada. Resi. Thanks, RJ!
Good morning mga kapuso ug welcome to Bistalk Kadamutaga atong makauban ang usa ka volleyball superstar and now our newest kapuso artist. Walay lain kundi si John Vic de Guzman. Maayong buntag John Vic and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Napapanood tayo ngayon all over Mindanao. Kumusta ka na? Okay naman, maayong buntag sa inyo tanan dyan sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta kayong lahat at sana okay kayong lahat. Ayan, we're good. Kumusta ang iyong naging everyday life now that we're all adopting to the new normal? Well, so far okay naman, kaso yun nga, medyo malungkot dahil sa nangyayari sa pandemic ngayon. And siguro pinaka ginagawa lang natin is to remain safe lang. Yun, everyday workout, nagbabike, tas yung mga online projects. So yun lang naman yung daily routine. A lot of people, lalo ng mga fans mo, are very curious. Pero paano ka ba nag-start yung passion mo naman sa pag-volleyball, John Vic? Actually, I started playing volleyball when I was in my first year college. Badminton player ako nung high school ako. Then, since yung sister ko is also a volleyball player, I shifted to volleyball. So, doon na nag-start yung journey ko as a volleyball player. And before ako nag-transferred in Manila, sa Laguna muna ako nag-first year college. So, laro-laro sa kalye, laro with friends, and then nung nag-transfer na ako sa Manila, dito na nag-start lahat ng dreams ko and achievements ko sa buhay. At na-achieve ko nga yung mga, kumbaga, pinaka-goal ko nung mga pinapangarap ko pa lang nung nasa province ako. Right, and look at you now, isa ka ng volleyball superstar at hindi lang yan, you're also host, a sports analyst, and ngayon you're pursuing now your career in the show business. John Vic, bakit mo naman naisipan to finally now pursue acting? Kasi nung bata ako, sinasabi nung mom ko, yun nga, since dito ko si Direk Lino Broca, sabi niya, bakit hindi mo subukan mag-acting ganyan? And syempre, nung bata kami, nanonood kami ng mga palabas sa TV. So, na-inspired din ako na sana one day, sana makita ko yung self ko na nandun ako yung pinapanood ng family ko para naman maging happy and proud sila sa akin. So, sobrang sarap sa feeling lang dahil yung opportunity na dumadating sa akin ngayon na hindi ko naman ina-expect dahil dun sa hard work na binigay ko sa volleyball. Ayun, sobrang blessed lang ako dahil nagsusunod-sunod. And thank you so much for having me as one of the Kapuso stars sa inyo po, GMA. Yun nga, dahil kabila ka na ngayon sa Kapuso Network, paano yun? Iiwan mo na ba ang volleyball or you're going to balance your time between volleyball and then pag-artista at the same time? Siguro balance lang. May i-give up siguro ako yung commercial tournament dito sa Philippines. Pag nagkataon dahil syempre mas mahirap i-give up yung pag-represent mo sa country mo. And yun yung passion mo eh. Isa na to sa, kumbaga, minamahal mo sa buhay mo. Kumbaga, in relationship, hindi mawawala ang volleyball. Hindi kayo kahit kailanman magbe-break. So yun, may hugot. Pero yun nga, balance lang talaga. Kung morning, volleyball, then afternoon, pag may acting, why not? Ano din ang advice mo naman, John Vic, sa lahat ng mga kabataan natin dyan, mga nanonood sa atin who also aspire to become a professional athlete like you? Dahil yun nga, unang-una, hard work lang. Talagang hard work is the key lang talaga for you to become a successful person. And syempre, yung patience mo, yung disiplina mo, yung respect mo, and ang huling-huli, ang pinaka-importante is yung tiwala mo kay Lord. Dahil siya naman ang magde-decide ng lahat eh. Kailangan mo lang mag-work hard para, diba, tulungan kanyang ma-achieve lahat ng mga pangarap mo sa buhay mo. Right. And we can't wait to see more of your projects dito sa GMA. Please invite lahat ng ating mga kapuso dito naman sa Mindanao, John Vic, to follow you in all of your social media accounts. Well, follow me on my Instagram, John Vic de Guzman, on my Twitter, De Guzman John Vic, and my Facebook account, John Vic Ortiz de Guzman. At wag po nating, abangan po natin ang mga susunod na projects for me ng ating kapuso. Mayroon po akong Mars pa more, and syempre, isusurprise ko pa po kayo sa mga future projects na ibibigay sa akin. Ayan, exciting yan. Thank you very much, John Vic. We hope na makabisita ka naman dito sa Mindanao anytime soon. Thank you so much for having me as your guest. Thank you. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, unsa ba yung stress reliever? Sagad ka nato no mag-chill o di ba ka maligo gayod sa dagat o kanang mag-diving para makita jud ang kanindot sa kadagatan. Sige lang pohon mga kapuso, mahuman kining pandemya, makarelax ra gihapon kita sa nindot nga kadagatan.
Karong buntaga mga kapuso, atong makauban ang usa ka kagay-anon nga mahilig sa pag-explore sa kadagatan, ang usa ka marine biologist o diver nga si Fraan Timothy Kimpo. Sir Fraan, mayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Hi, Sir Sail. Good morning. Good morning po sa tanan na kapananaw. Sir, paunsa ka nagsugod sa diving? I started diving 2001. I took a PADI open water diver course. And eventually, as the years progressed, nag-improve akong skills, nag-improve akong training until na karon na dive instructor na din po. Sir, na-mention mo na kay mga training nga giagian, una ka nahimong usa ka diver. Unsa ni sa na mga training, sir, ug kamusta po ang imong experience? Ang diving man god, isa gini siya ka outdoor activity. So, priority ginatoan niyang safety. So, before ka makadive, dapat mo agi ka og training. Pinaka-basic nimo na training gitawag nato open water diver course. Mga 4 to 5 days ni siya, na academics, na practice sa pool, ay ka makatuon sa dagat. And ay ka makadive na dayon. Pagkahuman dayon ana, kung gusto pa ka mo improve imong skills, mukuha dayon ka og another level of diving na pod, ang gitawag na advanced open water diving. So sa advanced pod, diya po nimo makakatunan uban po mga skills sama sa mga night diving, deep diving, mga search and recovery. Kay ang diving man god, sige kag dive, magsige po kamaayong imong skills. So pwede ka mag-learn o relearn until na ma-improve pa nimo further. Sir, unsa bay mong mabati every time nga makita nimo ang mga anaa ilawom sa kadagatan? Ako personally, ganahan gid ko sa ilalom sa dagat. Kay one, kay feeling of weightlessness. And kung mag-dive ka, muna ang pinaka-close nimo na experience sa mga kagalupan. Aside from that, daghan kaayo kag makita sa ilalom sa dagat na colorful kaayo na mga mananap. So pag tulang nimo sa taas, tanaw nimo tubig lang, pag naog nimo na sa ilalom, daghan kay mga mananap na maayo. Labi na sa ato sa Pilipinas na isa ta sa itawag na biodiversity hotspot sa tibuok kalibutan in terms of coral reef. Sir, isip usasab ka dive instructor, no? Unsa ba ang angay mahibal-an labi na sa safety measures sa mga buot mag-dive? Sara gid akong pinakaunang isulti gyud. Pagsulod lang gid mo og tarong na training. Ayaw mo pag dive lang na kanang gituduan mo isa lang ka diver na nakatuon og dive, wala ni agi og instructor course. Kay lahi ang level sa kaybawan sa isa ka instructor ug dive professional, lahi ang kaybawan sa ordinaryo lang na diver. Sugod lang mo og training, dali ra man kay ang training, it's about 4 to 5 days. Ang uban kaya ra og 3 days. Kay sa training, diha ninyo may bala na inyong safety measures, safety protocols, and then dinhapod ninyo may bawat unsaon niyo pag-address in terms of mga situation na pwede maka-endanger sa inyong life underwater. And of course, underwater is not our natural environment. So, sa kasayo, pwede ka ma-disgrasya. Pero, tanan mga disgrasya underwater, pwede ra na siya ma-prevent with proper training. Sir, ako personally curious ko, kinahanglan ba kabalo mo langoy ang usa ka individual nga gusto mo engage into diving? Hindi necessary kabalo mo langoy, pero at least comfortable sa tubig. Kay kung dili ka comfortable sa tubig, tubig yung mga tuan, bisa kung saan pagtudlo sa imo, mag-isod ka din. So, most of the time, kato mga di kabalo mo langoy, once makaginhawa na sila underwater, ana sila, mo-relax na sila. Eh, dili mo sila feeling na malumos, kaya naman sila hangin kakakuha. Then once mo relax na sila, pag daghan na din kay sila gakakita, diyan na din mawala ang ilang fear. Sir, unsa ba ka-importante ang marine preservation ug unsa ang mga angay panghimuon sa katawhan aron makabot ang healthy nga marine biodiversity? Marine ang ato manggong kadagatan, for example, atong coral reef, isa na siya sa pinaka-importante na ecosystem sa tibuok kalibutan. Aside sa gahatag na siya og pagkaon, atag na siya o of course sa atong mga isda, di man sila magtago sa atong coral reef. Ang mga larva sa atong mga dagko na mga mananap, di na magtago sa coral reef. So, aside sa gahatag siya og pagkaon, gahatag po siya og mga medisina. Aside from that, ang ato pong mga ecosystem sa dagat, sama sa sumpay na siya, coral reef, seagrass bed, kalusayan, ug mangrove, kabakawan, interrelated na siya. Kana sila, tulo ka ecosystem, kaprotektar na siya sa atong kayutaan. Kung naay dagko na balod, kay naay bagyo, diya na siya muhapak. Kung gwapong imong coral reef, kung nindot imong coral reef, nindot imong kalusayan o kabakawan, ang katong energy sa balod, dili to siya mabot sa atong mga balay-balay. Kaya mabuak na siya dina sa dagat mismo.
Sir, gawa sa pag-advocate o pag-promote sa local diving, unsa pasab ang imuhang mga aktibidad o mga gina-advocate nga nakatabang sa kinaiyahan? As diver ka, ma-realize nimo na yung mga mananapa, importante ni siya sa atong kinaiyahan. As a diver, ikaw na mismo mo protekta. Now ako personally, as a marine biologist po, and as a dive instructor, isa sa ko advocacy gid isang protection sa atong kadagatan. That's why akong ganabuhat po is I promote the beauty of underwater through my pictures ug akong mga video. Na akong Facebook page, na akong underwater pictures dito, akong YouTube channel kay dinha manggod sa unamog ka sa taas, pagtanaw ra gini mo sa dagat, tubig lagi na siya. Pero pag makita nimo unsay na sa ilalom, maka-realize ka angay gid gyapon proteksyonan kay dili ra ni tubig. Kada maglabay kog isa ka plastic o isa ka sigarilyo, naa na siya kapaingnan, naa na siya gadauton sa ilalom sa dagat. So muna akong advokasya karon. Daghang salamat Fra sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Sigurado ko na inspire og daghan kayog nakatunan ang atong mga kapuso karong buntaga. Stay safe, sir. So salamat po sa sa pag-host sa ako and then stay safe with everyone. Say sa mga party labi na og children's party, sagad na gayoy magician. Aron mas lingaw ang selebrasyon ug sama sa giingon sa magician nga si Cyrus Glenn Cabrera, ang magic kay for all ages. Samtang Jill, isip usa ka diver labong importante alang kay Fraan Timothy Kimpo ang pagpanalipod sa marine and aquatic resources. Busa, dive responsibly mga kapuso. Samtang sa gikan sa pagdula og badminton, nag-shift og naila sa larangan sa volleyball si John Vic de Guzman. Og karon, nisulod usab siya sa showbiz, isip usa na kakapuso. Buta nga iyang gipasalamatan tungod sa daghang opportunities nga naabot sa iyang karera. Unta na inspire og nakakaton kamo mga kapuso sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon sa Spanish painter nga si Pablo Picasso nga everything you can imagine is real. Magkita-kita na sabta ugma pohon mga kapuso, alas 8 gihapon sa buntag. Dinhi lang sa inyong Morning Kabanding, ang At Home with GMA Regional TV. Makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Huwag kalimot mga kapuso ha, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Mga kapuso, always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.